Ayo. Asa sila? Anas sila. Uy, papa mo kahuman. Iya, asa mo pustihan ni dyan? Anak ng asawa ni Inding sudugay kayo ka. Asa pustihan ni dyan? Dito ah. Tika. Sa? Nandun na. Dito? Ya, abot ni Mr. Bislap. Vlog ah. Kaway siya. Tumusa ka. Eh! Bot gua. Dapat ni Muhammad? Menang ko daw. Ulan dia. Oh. Sila ni ka-outlet dyan? Okay. Ha? Luyo na, luyo. Pwede na, pwede na. Pwede na pasigaw, nukma.